ka-journey. Kung negosyante ka, paminawa ni. Daghan negosyo, nindo tanawon sa gawas. Pero nagkayamukat ang sulod tungod sa operations. Daghan sales, daghan customer, pero stress, reklamo, ug sayop pirmi. Ngano? Walay tarong operations. Ka-journey, naka-experience ka ni? Sayop ang order, sayop ang sukli, sayop ang schedule, sayop ang stock. Ikaw pirmi ang musulbad. Unya, maingon ka, ngano man ni? Naningkamot man ko? O, naningkamot ka, pero paningkamot, dili pareho og operations. Paminawa ni ha. Sales brings money. Operations protects money. Jim Rohn said, discipline is the bridge between goals and accomplishment. Sa negosyo, operations mao ay discipline in action. Diri makita kung seryoso ba gyud ka isip owner. Kung walay operation, guba ang experience, guba ang moral sa staff, guba ang reputasyon. Unsa ang operations? Operations mao ang unsaon pagdagan sa negosyo adlaw-adlaw. Unsaon pagtrabaho sa tao, unsaon paglihok sa stock, kwarta ug serbisyo. Kung klaro ang operations, hapsay sa ayon i-manage, sa ayon i-scale, pero kung walay operations, gubot, burn out, kalibog, kapoy, reklamo pirmi. Ka-journey, mao ni ang 5 core operations nga dapat lig-on. 1. People operations. Ka-journey, paminawa ni. Dili pwede, bahala na. Kabalo na sila. Kinahanglan, klaro. Unsay role sa staff, unsay sakto nga buhaton. Unsay dili pwede. Kung klaro ang tao, klaro ang dagan. 2. Inventory operations. Daghan negosyo patay diri. Kung walay klarong listahan sa stocks, walay tinuod nga ihap, walay giset nga reorder label, kwarta ra ang gipakatog. Operations means klaro unsay fast moving, klaro unsay slow moving, klaro panos mo reorder. 3. Cash and daily transaction operations. Dili pwede tan-awon lang nato, murag sakto ra. Kinahanglan naa daily record, naa klaro ang sulod ug gawas, naa klaro kinsay responsable or kinsay accountable. Kay ang gamay nga sayop kada adlaw, dako nga problema kada bulan. 4. Customer service operations. Ka-journey, customer experience, dili ra smile. Kinahanglan klaro, unsaon pag-reply, unsaon pag-handle sa reklamo, unsaon pag-follow up. Kung walay standard, lain-lain ang experience, lain-lain ang reklamo. Operations makes service consistent. Dili depende sa mode. 5. Daily routine operations. Negosyo, dili kinahanglan drama. Kinahanglan naa routine. Sama sa opening checklist, closing checklist, daily report, daily check-in. Kung walay routine, ma-burn out ka. Kung naa routine, naa kay control. Na ako'y nailhan nga negosyo, kusog kaayo ang halin. Pero, pirmi gubot. Pag ayo nila sa operations, ni gamay ang sayop, ni gamay ang reklamo, ni hapsay ang unahuna sa owner. Sometimes ka-journey, operations ang kulang. Dili ang paningkamot. Good sales, impress. Good operations, sustain. Ka-journey, paminawa ni ha. Ang negosyo, dili mo daog sa kusog. Mudaog siya sa kaklaro o kadisiplinado sa operations. Kung ganahan ka, less stress, less reklamo, more control, ayaw hunungi sa sales. Ayuha ang operations. Kung nakarelate ka ni, follow this page. I-share ni sa ka-journey nga kusog halin pero pirmi gubot. Comment operations kung gusto ka sa next episode, part 5A, inventory systems. Ngano daghan negosyo na lugi, dili tungod walay halin, kundi tungod sayop ang inventory. Ka-journey, dapat negosyo dili lang panghalin. Dapat negosyo nga pang long term. Padayon ta. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man day. Trabaho ta. Kay bawal ta madre og ayaw kalimot. Pasalamat ta sa Ginoo kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ gives me strength. See you, ka-journey.